Nagsilbi ang National Bureau of Investigation Region 11 og search warrant sa gingong POGO Hub sa Panabo City sa Davao del Norte. Saron tang dugang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Yes, Sara, eksklusibo kitang nakauban sa NBI-11 sa pagsulod sa kapin. Duha ka ektaryang luna nga gihimong POGO Hub sa Panabo City. Pipila ka mga computers nga gituuhang gigamit sa POGO operasyon ang gikumpiska. Aniya ang ako ang exclusive report. Kita mo, meron na silang skeletal framework sa gagawin nilang expansion. Takbo na yan dito. Another Kwarto. parang sets of computers. Yes. Dito sila, dito ang areang gumagana. Kaganing buntag, eksklusibong nakasulod ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Kauban ng NBI-11, liningkapin, duha ka ektaryang warehouse nga gihimong POGO Hub sa Barangay Manay, Panabo City, Davao del Norte. Dinhi giserve sa NBI ang search warrant nga gi-issue ni Presiding Judge Minerva Pepino Estremos kagahapon, December 12, para sa kasong syndicated estafa, online illegal gambling in relation to cybercrime law, batok sa gingong POGO workers nga nadakpan niadtong December 6. Kadaghanan, Chinese. Sa duha ka kwarto, sulod sa warehouse nakaset up ang mga computers. Kapin, 50 ka computers ang gipangmarkahan o gipailawom sa taging. Mao nitong nga mga computers nga ginagamit sa mga giingong POGO workers sa ilahang operasyon. Kini i-confiscate ni karon sa NBI-11 nga mamahimong ebidensya sa ilahang gifile nga case batok sa mga naaresto. After we have tagged all these computer gadgets, we will now be applying for a cyber warrant, allowing the NBI digital forensic to examine the content of these computers to establish that indeed these Chinese nationals are really engaged in POGO activities. Naasay kaugalingong kusina ang mga POGO worker. Sa taas, mao ang dining area kung asa sila nagakaon. Doon asay kwarto kung asa matulog ang tig-andam sa ilang mga pagkaon. Kini nga building, mga kapuso, dinhitong kung asa mga computers, kung asa sila naga-operate ning giingon nga mga POGO workers. Dinhi sa Pikas, dinhi matud pa naga-stay o nagatulog ang katong mga POGO workers. You will see daghan kayog mga double deck. Sa isa ka room, dunay 8 katao nga matulog, and naa sa kini nga side lang or kini nga section anaa sa 5 ka mga kwarto. Duna sa mga kwarto nga wala pa mahuman. Dito, tapatan yung mga rooms. Ito yung expansion nila sana. Expansion. Oh. So ang ano namin is we are assuming that there would be another group of Chinese coming from mainland China to be placed in this POGO Hub in Panabo City. Nagkatagsab ang mga materyales sa warehouse nga gamiton sa expansion sa POGO Hub. Samtang gipangsabpina na o gipatawag na sa NBI-11 ang mga taong posibleng nalambigit sa POGO operation, lakip ang giingong government officials nga wala una ginganlan sa NBI. Already sent subpoenas to some known individuals here in this place. So by next week, they will be appearing before our NBI regional office. Sara, by December 15 karong Domingo, ma-revoke na ang tanang lisensya sa POGO sa tibuok nasod. And by December 31, kinahanglan, sirado na silang tanan. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban.